Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon sa tibuok nga kalibutan. Sanglit kini atong broadcast malabay man sa gamahan ng teknolohiya sa internet. Live kita karon pinaagi sa internet, sa Facebook, sa tibuok nga kalibutan. Live usab kita karon sa tibuok Pilipinas pinaagi sa GSAT o usab sa tanan mga local stations sa FM o baka sa TV usab, no? Sa nakanilaing lugar sa Pilipinas. Bueno, ako nga pagtahod sa itong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church. Ilalom sa pagdumula sa atong pinangga nga presidente, Elder Roger Caderma, at usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares, o usab kang Sir Chimel Almosera nga ato usab nga treasurer. Sa mao gyapon nga mga pamaagi, mga pinangga, andama inyong mga pangutana, mas maayo manawag mo o maka-follow up mo. Aron usab kay context, I don't know, di ko kapasalig tong kay gawas nga daghan na kay text nga nagtambuog diha. Kulangon usahay ang atong oras pinaagi sa live nga pangutana. Kay mas maayo mo tong live kay maka-follow up unya maklarify nila ang ilang nga mga kalibog, no? So, hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, mag-ampo kita. Daghang salamat o Dios sa imong paguban, daghang salamat sa imong gugma, among gikalipay o Dios ang imong pakiguban kanamo. Labis tanan nga mag-imitar kami sa imong balang spirito, maggiya, magpasabot, magtudlo kanamo. Panalangin ni ang mga televiewers, Facebook viewers, o bisag unsa nga means nga maabot kini nga programa amo nagipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, mga pinangga, no? Ato sa i-share ang ato nga program karon didto sa gitawag nato ato nga kugalingon nga Facebook account aron matagaan usab og pagtagad, no? Og ayaw mo kalimot nga ang inyong mga pangutana pwede biya ninyo itawag o niya i-share usab, palihog i-share sa uban aron usab bless, no, ang ato nga mga kauban nga nagtuon usab o nag-open sa ilang Facebook karon nga panahona. Og ako usab i-greet ang ato nga mga kaparentihan diha sa Lurugan, no? Labi na sa mga Arianas family. Bueno, atong dawaton ang atong first caller. First caller, go ahead, palihog. Pastor, may hapon. May hapon usab nimo diha igsoon. Ako mga na Pastor, bahin sa kaliwatan ng kain. Okay? Kining naglibog ko Pastor bagay. Diri sa ikaduhang duha ka anak ni Adan iba puros lalaki. Kaya gipatay ni Kain si Abel. Okay. Dili sa Genesis 4, gisgot diri na sa verse 17, kini nga verse naglibog ko kay ditso man gud ingon nga kuha ni adto si Kain sa nakigdulog sa iyang asawa. Kini nga verse nga din man siya kasawa nga duha ra man ang anak ni Eva o ni Adan og Eva. Okay, daghang salamat nga na igsoon, no? Ang Genesis igsoon labi na chapter 1, chapter 2, chapter 3. Gamay lang na nga liga sa verse igsoon. Pila na siya gap of time na siya. Maybe it's days or months or years, no? Now, atong hinumduman nga dili na to i-close atong unahuna kang Abel o kang Kainra. Kay nanganak baya og mga anak nga lalaki, si Adan o si Iba. Ug atong basahon igsoon dinhi sa kapitulo 5 sa bersikulo 4. Og ang adlaw, mga adlaw ni Adan sa human siya manganak kang Set, 8 kagatos katuig. Yeah? Man siya nanganak kang Set, ang iyang edad 8 kagatos katuig. Remember, si Adan namatay 930 years. Therefore, sa 800 years niya, human siya nanganak kang Set, makaanak pa siya og daghang mga anak na lalaki og anak nga babae. Kay kita magani nagedad ta og 20 or 30 o 40 niya nanganak pa magani na og 12 unya namatay 80, makaanak pa mag 12 gikan sa 20 anyos nga kami nyoon. Unsa na kasi Adan nga napa siya 130 years gikan sa 800 nga edad. Atong basahon. Og ang mga adlaw ni Adan sa human siya nanganak kang Set, 8 kagatos katuig, og nanganak siya og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae.
Ang term gibutang dinigson, mga anak nga babay. So imong masabot, dito ra gyapon nagkuha si Cain og asawa sa iyang igsuon. Kay tag-as man sila kinabuhi kaniadto. Okay? O bisan pa man ga tigulang na si Cain, makaanak man gihapon na siya. O ibutan ta lang edad ni Cain o pila ka mga bisag ibutan ta lang ginatusan ka mga tuig, makaanak gyapon siya kay batan-on pa man ang babae ni ng panahon na. Say nagkag 800 si Adan, nanganak pa siya mga anak nga lalaki o mga anak nga babae. So diya siya nagkuha sa iyang asawa. Follow up, Igsoon. So una so napay mga anak gawas ang unang anak ni Adan ba? Napay una gawas ni Cain ug ni Abel. Ang girikod sa Biblia, Igsoon, gawas kang Cain o kang Abel o kang Seth. Nag-ingon dihag nanganak pa siya og mga anak nga lalaki o mga anak nga babae. Sumala sa itong gibasa sa mong bersikulo. Kaya ang kasayang sa Kapitulo 4, kay nagsugod manggod ug anak sa ano itong mabasa, ang duha ka anak si Cain ug si Abel man. Lagi, ingon sa Biblia, si Cain o si Abel, nanganak pagid siya kang Seth. Unya, nag-edad si Adan og 800, nanganak pa siya og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Basahag pagbalik ang bersikulo nga akong gibasa, Igsoon. Oo. Aron masabtan nimo pagayo. Okay? Tato pagkaliwatan ni Cain ug ni Seth ug gilamik niya ni siya, mga anak na ni Adan ug iba. Mga kaliwat na anila. Okay, basta ang imong pangutanan natubag nako, kung asa siya nagkuha siyang asawa, dito ra siyang igsuon. Kay si Adan nanganak og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Human siya nanganak kang Seth nga nag-edad siya og 800. Okay? Lanay-lain. Kuan pastor, kining ang panahon na pastor nagbatan ba gyud sa adlang papahulay pastor? Sumala sa balang kasulatan, Igsoon, ang adlay pagpahulay, gi-introduce na sa Dios sa wala pa mahulog ang tao sa sala. Wala pa mag-usa ka semana ang edad sa kalibutan na ana ang adlong ipapahulay. Atong basahon. Okay? Nagingon dinhi sa Kapitulo 2, versikulo 1, 2 ug 3. Okay? Og nahuman ang mga langit, og ang yuta, og ang tibuok nga panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Remember, gi-create ang atong kalibutan sulod sa usa ka semana. Og sa ikapito nga adlaw sa maong semana, nag-ingon, og natapos sa Dios, og ang adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito, gikan sa tanan niyang mga buhat og iyang nahimo, og gipanalanginan sa Dios ang adlaw ikapito, og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat. So imo makita, gipanalanginan na daan ang adlaw pagpahulay nga mong ikapito, gibalaan na daan sa Dios lahi sa unom ka adlaw. Wala na nahitabo sa unang adlaw ngadto sa ikaunom, didto ra sa ikapito ka adlaw. Wa pa mahulog ang tao sa sala. O gignan kita sa balaan nga kasulatan kay si Marcos nagbasa baya sa libro ni Moses. Okay? O ang Genesis, libro ba yan ni Moses? So si Marcos nagkutlo dito sa libro ni Moses, sumala sa iyang nasabtan sa pagpasabot kaniya sa balaang espiritu. O matod pa ni Marcos aton tanahon. Marcos 2, 27 o 28. Mauni ang iyang gipahayag. Tinaw. Og siya miingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay, gibuhat sa tao. Kano sa man gibuhat ang adlaw pagpahulay? Dito sa panahon sa Creation Week. Okay? Basahon ko. Og siya miingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay, gibuhat alang sa tao. Wa magyug gibuhat alang sa Hudyo, kay si Marcos nagbasa sa Genesis. Og ang word nga tao, gikan sa Greek word nga anthropos, meaning to say mankind, meaning to say mga tao, wala maglimit sa Hudyo. O kay si Kristo man ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, butang makita og dili makita, Kolosas 1, 15 ug 16, si Kristo usab ang una nga nagpahulay sa adlaw pagpahulay, kay Dios man siya. Sumala sa mabasa sa Genesis 2:1 nga sa 3, ang Dios ding pahulay, busa siya nahimong Lord of the Sabbath.
Basahon nato sa bersikulo 28. Busa ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw igpapahulay. Kay si Kristo man ang nagbuhat sa langit sa yuta. Og naingon man Biblia sa akong gibasa, nahuman sa Dios ang tanan niyang buhat, og sa ikapito nagpahulay siya. Kinsa ang nagpahulay? Ang Dios. Kinsa nagbuhat sa langit ug sa yuta? Juan 1:1 laktod sa 14. Sa sinugdan mauna ang pulong kauban sa Dios, og Dios ang pulong, og ang pulong nahimong tao. Bersikulo 14. So kining pulong nga mao ang Dios nga nahimong tao, mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Bersikulo 3 sa Juan 1 gihapon. Gibuhat niya ang tanan butang og walay butang nga nahimo kun dili pinaagi kaniya. Og gilig-on pa gyud na sa sulat ni Apostol Pablo sa Colosas 1:15 ngadto 16 nga diin gibuhat niya ang mga lingkuranan, harianon, butang makita, butang dili makita sama sa hangin, manulunda og uban pa. Okay? So nahimo siyang agalon sa adlong igpapahulay. Balik ka ni Megson. Follow up. Yeah, last pastor kay dayon po niya kumunta na. Yeah. Ngano ni ang dating daan ba kanang kang Suryano ba nga dating daan nga wala man sila ka nagsubay sa tadlang papahulay kay pitong adlaw nga dating daan man ta nila. Ano man na? Ay ang tinuod na Megson mo ni. Okay? Wala siya kakaplag sa kamatuoran. Kung nakakaplag man siya sa kamatuoran, nagpalingog-lingog sa kamatuoran. Momang gani nga bisag unsa unyag singgit sa tibok nga kalibutan, unya wala siya magsunod sa balaan nga kasulatan. Mismo ang iyang pag-ampo dulom tanan. Tanaw na to 28 sa Proverbio, 28 bersikulo 9. Nagingon. Kadtong nagapalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo usa ka dulom tanan. Okay? Okay, bisag iyang pag-ampo usa ka dulom tanan. Mo nagingon sa balaan nga kasulatan. Unya, kung magbantay siya sa adlaw pagpahulay, sundon nila ang balaang kasulatan. Ang mahitabo, mahimo siyang Seventh-day Adventist. So kay gusto maging siya ginaiyang kugalingong grupo, bahalag dagandagan siya sa laing nasod, nga maglisod siya balik sa Pilipinas, kay adunay problema niya kung magbalik siya, so wala siya laing choice. Ang kuan na lang yun, ang pagbarog sa iyang mga nangapundar. Okay, balik ka ni Magson. Okay, wala na, no? Moto si Matthew Gigantana, Naga, Cebu City. Okay? Niya din si Christine Yagaw, maayong hapon, Pastor, og sa tanan. Nagsunod sa programa, Happy Holiday, more blessing to come in the coming year. God bless, Pastor. Chris from Hong Kong. Okay? Daghang salamat nimo diha, Christine. Donizard Lianita. Okay? Good day, Pastor Chris. Hopes and prayers for you and your family. God bless you and the entire team of the Hope Channel South Philippines always. Okay, may usab nga pagpamutang diya sa Thailand, pagumanggon. Okay, buino na tayo caller. Caller, go ahead, Baliog. Oh, may hapon, Pastor. May hapon usab. Mutana sa kuaning sa Lucas 3:23 ba, Pastor? Okay, sa mga kaliwatan, unya dagan din sa Mateo 1:16, go, Baliog. Kanala sa ako pa Pastor Paliog kuno kog basa na, Pastor. Okay, 3:23. Okay, atong basahon ang 3:23 o sa edad niya, sa iyang pagministeryo o undad sa ba? Akong basahon na 3:23 og sa pagsugod ni Hesus sa iyang pagpangalagad, siya may panuigon nga katluan katuig, siya sumala sa gipagingon sa anak ni Jose nga anak ni Hilay. Paliog sa imo pangutana Virgilio Guarin, Malaysia. Akong pangutana, Pastor, kay siguro sa akong naibawan, Pastor, di ba, nagsugod siya sa iyang buluhaton, di ba, 20 city man? Okay? Padayon. 20 city, o sa may tinura na, Pastor, 20 city o 30? Okay, nga ni Igson, ang 20 city, sumala sa mga dagko nga referensya, mao na ang panahon sa iyang paggitag anwent, okay? Nga gidihog siya. Atong basahon ang mao nga Biblia, ang pagdihog sa iya, daan na nagitag na sa balaang kasulatan. Daniel Kapitulo 9, okay? Atong tan-awon sa bersikulo 24.
kapituan ka simana mooy tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad, sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala o paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan o pagsulod sa walay katapusang pagkamatarong o sa pagmatuod pananawon o sa pananagna o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Pagdihog sa labing balaan sa mga balaan, which refer to Jesus Christ. Unya, wala man ko'y panahon ani sa pag-explain sa chalkboard. Basta kini nga propesya part man ni sa 2,300 days sa Daniel 8:14. Now, naghisgot og 7 ka sa 70 weeks. Og sulod sa 70 weeks, naghisgot og 7 weeks, naghisgot og 62 weeks, og naghisgot og 1 week. Mo na nahimong 70 weeks. Okay? Now, dinhi sa prophecy sa 70 weeks, nag-ingon siya, dihugan ang gitawag og balaan sa labing balaan, no? Unya imong makita nga sa mga referensya nga dagko nga ato nakita, nadihog siya, ingon nga Kristo, ingon nga Hamashiach or the Messiah sa tuig 20 City AD. Okay? So sa tuig sa 20 City AD, ang ubang theologian mo nag-ingon nga mauni ang pagsugod sa pagministeryo ni Jesus Christ. Mauni ang Lucas 3:23 nga imong gikutlo nga gitawag nato og moy paggitawag nato og pagministeryo ni Jesus Christ, iabot siya og mga about kanang word nga about dili exactly og sa pagsugod ni Jesus sa iyang pagpangalagad, siya sa may panuigon nga katluan katuig siya sumala sa gipaingon anak ni Jose. So imo makita sa English ni igsuon, gibutang ni siya dinhi about. So about gitawag na to og mag 30 years old. Okay? Atong abrihan igsuon ang naman koy kuan dinhi apps diri sa King James version. Nya kung imong tan-awon ang Lucas 3:23 kay wa koy dala nga Bible nga English, diri na lang ta sa apps nga gibutang diri. Ako sahon. And Jesus himself began to be about 30 years of age. About, kanang word about 30 years of age. So meaning to say, di tami nga exact na 30 years. So about. So, unsa imong follow-up anexon? Kay naglibog man ugo na pastor kay sa diha sa Lucas 3:23 nisugod siya buluhaton edad siya 30 taon niya. Nga naapoy mingon nga sugod siya buluhaton pag human bautismo sa tuig 27 AD. Nga nagmaymo ko asa may tinuod ani katubang 27 o kanang 30. 30 ang edad about to be about 30 years of age. So di gyud ka ingong mingog exact kay na may about 30 years of age. So sa pagkuan niya, pagdihog sa iya, o na pagsugod niya sa buhat. Unsa may komplekto ana igsoon? Unsa man ang yang edad o ang edad sa kalibutan? Ang kanang 20 City igsoon mo na pizza. Okay? Pizza sa pagdihog sa iya ha. Unya niya na pizza sa pagdihog sa iya nga 27 AD, mauna ang pagsulod niya sa ministeryo nga about 30 years of age ya. Sa ato pa, nataw si Ginoong Hesus, wala pa'y uno ang kalibutan. Wala pa'y uno ang kalibutan. Wala pa'y BC, wala pa'y AD1, kundili diha siya sa BC. Kay nga ni magud mga pinangga. Sa 27 AD, about 30 years of age siya, og nag-ingon nga ang mga referensya nga imong mabasa, 3 years kapin, no? More or less 3 years ang iyang pagministeryo gipatay dayon siya. So kung imo tan-awon ang maong edad niya o ang maong pizza mahulog nga musubra, no? Mo na nga ang mga theologian mingon nga dinhi siya na tao sa 4 BC. Mo na nga si Kristo na tao sa wala pa si Kristo. Ano daw 4 BC kay word nga BC is before Christ man. Unya ang AD is Anno Domini, year of our Lord. So, daghang referensya, musulti na to, nga natao si Christ BC, 4 BC. Okay? So, follow-up, Igson.
Mura na akong pangutana, Pastor, kay naglibog ko text mingon 30 niya, na mingon 27 sa ato pa. Ang 27 na igsoon mo na ang ED 27 sa pagdihog sa iya. Okay? Pagdihog. Paghimo niya nga misaya. Kaya gitawag sa Hebrew o Hamasyak. Okay? The Messiah. Pagdihog sa ingon nga Kristo. Sumala sa atong nabasa sa Daniel 9:24. O kung imo na siyang computer ni Igsoon, mag-start sa 457 BC, ang 70 weeks maundang dito sa gitawag 34 AD. Okay? Unya, ang 1 week anak nga nabilin, nahulog sa gitawag na to og tunga-tunga sa gitawag og 27 ngadto sa 34 mauna ang kamatayon ni Jesus Christ, which is the 31 AD. Daghan mismo gani ang International Encyclopedia nagingon na matay si Christ 31 AD. Salamat, Virgilio Guarin. Wala kay lain pangutana? Mura na, ako pangutana, Pastor. Sunod na lang po, manawag lang ko balik. Salamat sa Nga imong ako pagpanawag. Gikan kani sa Malaysia si Virgilio Guarin. Okay? Niya din si Elmer Jan Kabading. Hi Pastor, great ko sa tanan nga taga Sindangan labi nag-eskwela sa PEC silang, okay? Silang Shane Steve Dumayo, Juliet Lee Juliet, Angel Grace Kerante, Disikan, Lablab Alcoren, Hazel, Faith Alcoren Alan, Miss Ebcos, Glenford Imboy Roy, Sandalan Ermeline Balawig o Gram Yer, Angel Grace Bridalye, Daniel Sinyo Ivan, Ariliano Cres GC, nga mga godly friends from Philippine Adventist College Sindangan, labin sa Amua Church, Pastor Jerry Dalagan. Bueno, nakapsanta sa atong first portion. Ayaw paghawa, mabalik kita karon tutod. Na din si Jandy Dago, Marcos Antonio Sam sa PNP, o adunay uban dirino na din si Gila Pasiti Montiliano. Mayong hapon, Pastor. Happy holiday watching from Belgium. God bless sa tanan. Nas Belgium, no? Layo-layo na ni. Kunya ako sa igrit ang atong mga kaigsuonan sa Amerika, si brother and sister Jay Salcido, brother and sister Jag Bautista, og sa Bakersfield International Seventh-day Adventist Church. So, niya din si Edwin Maybano, mayong hapon, Pastor, watching from Dubai. Dilia Silvano, mayong hapon, Pastor Chris. Praise God kay Gipukaw Jude Minia aron makapaminaw sa imong program kay alas 4 pa sa buntag diri sa amo. God bless your program, Pastor, watching from Orlando, Florida, USA. Okay? So, kumusta sa Orlando, Florida, no? Naasa tay mga kababayan diha nga mga naas karon sa Orlando. Si Sarah Labadan, mayong udto Pastor Chris, more power, God bless, watching from Kuwait. Okay? Nya din si Cheryl Buntuyan Pamunag, mayong hapon sa mga pamunag, no? Labi na usab sa atong executive secretary ni sa Western. Narvalsa Binos, Edwin Maybano, mayong hapon diha kanimo, Pastor, watching from Dubai. Go atong dawaton ang atong caller, go ahead, balihog. Hello, Pastor. May nga po. Mayong hapon usab. Pastor, si David, follow-up nila ako, Pastor, at itong unang nangutanang sigang bata. Nandun na siyang kung sinyalan na itong asa nakakuha at lang ang katong anak ni Dita. So, ang atong follow-up ako, isa sa mga anak ni Dita, di pa tayo man, kajuting sa kay mura og dili kay nako maklaro. Maklaro ba na sa atong kuan sa pikas lawak? Kay basig sa ako ra dinhi nga set up. Kay mura man og dili kayo 5x5, no? Ang signal. Bueno, akong ipasibalo sa inyo ha.
mao ni ang atong katapusan nga broadcast sa tuig 2019 tungod kay ang ato nga mga crew usab dinhi sa Hope Channel muadto sa silang pamilya, so kibali magkita ta dito na sa 2020, no? Ako ipahibalo sa inyo aron aduna mo'y advance party nga kuan makasayuran. Bueno, balik igsoon. Bibot Baradi, tawi-tawi. Akong tatala, palok, question niyan itong utang-utang si Mateo kung gingan na. Kaya katong yan siya kasawa sa sanit ni Dan. So, ang akong pagpapagpapagpapag kay kipatay man ni Kain si Abel. Kung sa ba ang hitingan, nga nung kipatay ni Kain si Abel, kung ba yan kasukat kay Abel? Bisag di kay nako maklaro igsuon pero na ako'y nasabtan sa imong gitawag na tug mga pangutana nga matud sa imong pangutana nga unsay hinungdan ngano gipakay ni Cain si Abel. Dinhi sa Genesis kapitulo 4, no? Unya kung imong basahon dili gikan sa bersikulo 2 ug unya usab nag-anak siya kang Abel nga iyang igsuon og si Abel magbalantay sa karnero apan si Cain mag-uoma sa yuta. Sa 3, og sa nagairog ang panahon nahitabo nga si Cain nagdalagikan sa mga abot sa yuta og usa ka ahalan kang Hioba. 4, og si Abel nagdala usab sa mga panganay sa iyang karnero og sa matambok ni ini nga gitamod ni Hioba si Abel og ang iyang halad apan si Cain og sa iyang halad wala siya nagtamod og nangisog si Cain og hilabihan gayud og nangilad ang iyang panagway og si Hioba mingon kang Cain nganong nasuko ikaw og nganong nangilad ang imong panagway siti og maayo ang iyang gibuhat kini dili pa pagadaigon og kung dili ka magbuhat og maayo ang sala nagahayad sa ganghaan og kanimo mamao ang iyang tinguha apan ikaw magabuot niini. Og namulong si Cain kang Abel nga iyang igsuon og nahitabo nga niadto sila sa kapatagan si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsuon og iyang gipatay. So mao ni ang hinungdan kay si Abel sa dumala sa mga kahayupan, si Abel diha siya sa mga kaumahan, pero ang Ginoo nag-require og halad pinaagi sa mag-ula sa dugo kay nagtudlo man na kang Kristo nga ulaon sa dugo. Karon si Cain nasuko kay ang iyang halad wala gami gidawata sa Ginoo. Ang kang Abel mo'y gidawat unya nangilad iyang panagway matod sa bersikulo. Unya sa diha nga lahi na sa nga senaryo nagkaatubang ng si Cain og si Abel iyang gipatay si Abel sa maong hinungdan sumala sa akong gibasa. Palapig John. Go. Bibot Baradi. Okay, nawala na. Basta, muna atong nabasa igsoon sa balaan nga kasulatan. Niya din si Edwin Maybano sa Dubai, Edi Rosalita Go, may hapon ni mo diasen, sa ato usab nga igsuon nga naa sa Excel. Aldrin Hinirizira, mayong hapon, ang happy holidays. Si Cheryl Buntuyan, pamunad, good afternoon, Pastor, na ay ingon nako, Pastor, nga dili daw pwede mukaon og balot kay naluok daw na unsa ka tinuod pastor. Okay. Ang iyang punto igsuon na dili lagi kuno mukaon og balot, dili pwede sala kay matud pa kana siya matud naluok kuno. Okay? So aton tan-awon ang gitawag og balaang kasulatan igsuon ang mahitungod anang gitawag nga naluok. Okay? Ato na siyang basahon sa Leviticus Kapitulo 17. Okay? Kung imong tan-awon sugod nini sa bitawag na tog 10 ngadtos 16. Naama diha ang record igsoon. Leviticus 17, 10 ngadtos 16. Atong basahon. Niya gingon diri. Okay? Kapitulo 17 sa Levitico, kay ang kinabuhi sa unod anaa sa dugo og ako naghatag kaninyo ni ana
aron sa pagtabon sa sala sa inyong mga kalag nga ibabaw sa halaran. Okay? Unya, nag-ingon din niya, bisan kinsa nga tawhana sa mga anak sa Israel kung mga dumuluong. Okay, basa na lang yung tibuok igsoon kay ako ni siyang tapuson. So ang gingon sa balaang kasulatan igsoon, naluok nga mananap, wa mag yung naluok nga itlog. Okay? So ang balot di man na mananap, itlog man na, wa man tay mabasa nga dili ipakaon ang naluok nga itlog. Ang mananap nga naluok moy dili ipakaon. Boy no, atong dawaton nga atong caller, go ahead. Ay, po balik ka, sir. Go, palihog. Follow-up question sa kuhan. Lain akong question ako. Kining pumunta na siguro natubag na ni Monit Oban pero wa pa na ako nadumumba. Okay? Kay katong niaging kuhan katong gipangutan na taga kung doon ay mga pagtulungan sa Katoliko mag-apply ninyo yung tagatong wala masulat, iwa ninyo apply at tagatong na isulat, na-apply. Muna ngutana ko atong pagkamatay, yung tamang malakag-explain ato, siguro sa ulahing mga adlaw ko, yung tamang magpakurik na ko ninyo, ako nang paano magbalik. Karon ang kini akong pangutana na po, na wa po din siya may sulat, may tungod aning Trinity, kay inyo mong galing idawat to. Unta ba, asa ba mabasa sa Biblia ni nga dunay kanang Trinity? O kanang tulo ka persona sa Diyos to. Okay, mutubag na ko. Okay, tagan salamat niya na. Ako iprangka sa inyo ha, although na ay ubang version makabasa tas ubang version na. Sa Greek o sa Hebrew, dili ta kabasa sa word nga Trinity. Okay? Pero dili ibot sabton kay wala tay mabasa word nga Trinity, nahimo na siyang dili tinuod. Okay? Kanang gitawag na tog the absence of evidence is not the evidence of absence. So, imo makita, ma-prove ba sa Bible kay ang word nga Trinity sama sa word nga omnipresent. Di mabasa sa Biblia ang omnipresent. So, pag ang Diyos omnipresent, ang word nga omnipresent di mabasa sa Biblia. Pag-ingon nga ang Diyos omnipotent, di mabasa sa Biblia ang word nga omnipotent. Pag-ingon nga ang Diyos is omniscience, dili mabasa sa Biblia ang word nga omniscience. Ang omnipresence meaning naa sa tanan. Ang omnipotent meaning makagagahom sa tanan. Okay? So, imo makita, tinuod na nga quality nga naa sa Ginoo. Pero di na ito mabasa ang word nga omnipresent sa Biblia. Di mabasa ang word nga omnipotent. Di mabasa ang omniscience. Kadi man na siya mabasa sa Biblia, di ka mutuo nga ang Diyos naa sa tanan. Di ka mutuo nga ang Diyos makagagahom sa tanan. Di ka mutuo nga ang Diyos mahimo niya ang tanang butang. Wa may mabasa nga word omnipotent. Mula nga ang pagkadili mabasa, dili ebidensya nga wala diha. Now, unsaon nato pag-prove nga naay Trinity? Niya. Okay? Una, atong basahon ang amahan, God. Di naman tingin nato na ang ngay basahon kay tanan mata ng tuo nga ang amahan, God. Atong basahon ang anak, God. Okay? Titus, Kapitulo 2, versikulo 13. Okay? Niya. Aron makita nato ang maong nga mga ebidensya nga makaplagan nato sa balaan nga kasulatan. Tito 2:13. Okay? Nagingon. Nga nagapaabot sa atong bulahang paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug mangluluwas. So nabasa nga si Kristo dakong Dios. Mabasa sad nga ang Espiritu Santo Dios. Okay? Gitawag na ito Buhat Kapitulo 5 sa iyang versikulo 3 ngadto sa 5 atong basahon. Nagingon. Apan si Pedro mingon kaniya, Ananias, na unsa bang giyawaan pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ang Espiritu Santo? Remember, si Ananias na makak sa Espiritu Santo o kinsa ni ang iyang gibakakan? 4. Sa wala pa kini ikabaligya, dili ba kini imo ng kaugalingon? O sa gikabaligya na kini dili ba imo mang pagbuot kung unsay imong buhaton sa bahin niya na? Naon sa bagayod nga imo manggilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing ang imong gibabakakan dili tao kun dili ang Dios. So ang Espiritu Santo Dios. So nabasa nako ang Amahan Dios, ang Anak Dios, ang Espiritu Santo Dios. Nang tulo tinuod ba nga tulo sila?
Yes, ato na sang basahon ang Mateo Kapitulo 28 sa iyang bersikulo 19. Matod pa niya sa maong nga bersikulo. Okay? Busa, panglakaw kamo og hibuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Tulo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ug matod pa sa King James Version, for there are three that bear records in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Mismo pa sa conversation ni Jesus Christ ngadto sa mga Hudyo, nga si Jesus Christ gilutos niya ng panahon sa mga Hudyo. O matod pa ni Kristo sa Juan 10:30, ako ug ang Amahan o sara. So, sa balaang kasulatan, na-prove na ko. Follow up John, Brother Bibot Baradi. Go. Nawala na si Brother Bibot? Dagan salamat, Brother Bibot. Kung nalibog pagkala, tawag pagbalik. Kamusap nga nangalibog diha. Pangutana mo, mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist nga, mapamatud-an sa Biblia. Wa may doktrina na mo nga gibut-butan izon. Tanan man doktrina sa Seventh-day Adventist, mapamatud-an sa Biblia o Biblia ra. Daghan man diha igsuon nga nagtuog Biblia, pero cross-examino nimo ang ilang mga doktrinas asa mabasa, di sila ka-prove sa Biblia. Pero pangutana mo sa Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist igsoon adunay 28 fundamental beliefs, no? Now, tanan diha mapamatud-an sa Biblia. Okay? So daghang salamat igsoon, no? Niya dinhi igsoon, no, ang ato nga mga na dinhi sa mga Facebook viewer, niya dinhi Hazel Faith Elcorin, Jimisod Cobero Kamaylungan, nasab dinhi si MJ Carlo MZ Paghasian, Jake Sojima, Arin Oro Rojas, Irene Asister, RG Raun Ranua, Prince Tanji, Buino Natay Caller, go ahead, balihog. Go. Padayon igsoon. Wala? One. Pastor. Okay, go. Mayang hapon, Pastor. May hapon, sir. Nalang ko ipangutana, Pastor, about ni kay Kristo, di ba? Si Kristo, Diyos, di ba? Yes. O ang Diyos, dili mamakak. Yes. Ang ako pangutana, Pastor, dito sa may Mateo Manggod, dito sa may 24, nag-mention Manggod siya nga, siya wala makabalo sa adlaw sa pagkukom. Pero, matod niya, matod mo, Diyos si Kristo, tama. O ang Diyos, dili ka pamakat. Ang akong pangutana, Pastor, unsay mo ikasultian ni Pastor nga nagingon si Kristo nga wala makabalo ang anak ni ang mga anghel. So ang anak, klaro nga si Kristo. Okay. Kini, Pastor, na makakba si Kristo nining pagsulti niya nga siya wala makabalo sa adlaw sa paghukom. Okay. Niya, first premise ni mo igsoon, si Kristo nagsulti. Dili si Kristo nagsulti nini, si Mateo. Okay? O gisulti lang ni Mateo ang tinuod. Wala mamakak si Mateo. Gikan sa tinuod nga kamatuoran. Mateo 24:36 mo niyang gingon. Apan mahitungod sa mong adlaw og takna, walay usa nga nasayod, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawas sa amahan lamang. Kinsa nagsulti, ang anak ba? Dili si Mateo. Masmon ko, apan mahitungod sa mong adlaw og takna, walay usa nga nasayod. Si Mateo nagsulti nini. Pero ang gisulti ni Mateo, dili sayop. Wa sad siya nagbakak. Kay ang gisgutan nini ang pagkatao ni Kristo. Remember, duha ang kinaiyan ni Kristo. 100% nga tao, 100% nga Dios. Ang tao mamatay, ang tao masakitan, ang tao mohilak, ang tao malipay. Ang iyang pagkatao ni Kristo naa siya anak tanan. Okay? Ang iyang pagka-Diyos dili mamatay. Now, ato makita nga dual ang iyang kinaiya. Nga naman igsoon, tungod kay naa maggud siya plano sa pagluwas sa tao. Gani kung basahon nato igsoon ang mga nangakasulat sa balaang kasulatan, daghang gani ang uban ga wonder nganon ingani ni siya.
Kay mismo si Kristo nagingon, na siya'y misyon, ini nga kalibutan sa iyang pagpakatao. Juan 10, versikulo 17 o 18. Dili natas 18. Walay tao nga makakuha ni ini kanako, hinunua, gihalad ko kini sa kinagalingon kong pagbuot. May kagahom ako sa paghalad nini, o may kagahom ako sa pagbawi nini. Siya nagbuot. May kagahom siya sa paghalad, may kagahom sa pagbawi. Meaning, may kagahom siya sa paghalad, ngadto sa kamatayon, may kagahom mo siya sa pagbanhaw nini. Okay? Namagod siya mission igsoon. Pero, ang pagka-Diyos, dili na mamatay. Follow up, Exxon. Go. Frederick Magsayo Upper Carmen. Gani, naa sa iya ang pagka-Diyos. Mabasa ba ng word nga pagka-Diyos? Yes. Kolosas Kapitulo 2, versikulo 9, nagingon. Og diha kaniya, nagapuyo sa pagkalawas ang bugos kinatibuk-an sa pagka-Diyos. Usbong ko sa pagbasa. Diha kaniya, kinsa ni? Kaniya si Kristo. Nagpuyo sa pagkalawas ang bugos kinatibuk-an sa pagka-Diyos. Muna nga sadyang namatay ang lawas, dili mamatay ang Diyos. Follow up, Exxon. Kung napa ba si Frederick Magsayo. So kung wala na, dagang salamat. Nga din si Harvey Sarko Bayubay, the second. Pastor, maayong hapon na ako'y pangutana kanang nakabutang nga ilahanan mao ang adlaw nga igpapahulay. Ang giingon diha, Pastor, bueno, ako sang iba na ako'y na-miss gamay igsoon kanang sa Mateo 24:36. Kanang word nga wala mahibalo, ang iyang pagkatao wala mahibalo. Pero ang iyang pagka-Diyos na hibalo sa tanan. O sumpay na sa akong explanation ganina. Bueno, balik ta sa kang Harvey Sarko. Pastor, mayong hapon na ako'y pangutana kanang nakabutang nga ilhanan mao ang adlaw nga igpapahulay, igsoon timaan. Okay? Timaan, na word nga ilhanan, mahulog na lang nato tawgon o synonym. Pero ang correct word ana igsoon, timaan. Akong basahon na, Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12. Okay? Aron makita nato kung unsay gingon sa balaan nga kasulatan. 12. Labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong mga adlong igpapahulay aron mahimong usa katimaan. Okay? So, timaan sa Exxon. Ang gingon diha, Pastor, ang akong mga adlong nga igpapahulay bot ipasabot apil ni ana ang new moon. O sa Isaiah 66, 22-23, apil diha ang igpapahulay sa langit, ang new moon gihapon, nganong ang weekly raman atong ginasunod. Dili ko reform, Pastor, mangutana lang ko bahin ani kay naglibog ko. Dagan salamat, Pastor. Niya, explanation is on. While it is true nga naay new moon sa Biblia, okay, na gitawag nato og mga dagkong katiguman kaniadto. Pero kung ingon lang kag new moon igsoon, wala na siya biring. Dapat na siya mga tulumanon sa sulod sa new moon. Okay, bueno, ato sa bugtong kay natin caller. Caller, palihog, go. Pastor, may hapon. May hapon usab nimo di igsoon. Si Brad Germs niya, diri ko karon sa Cebu nagbase, naminaw ko sa imong programa. Salamat, Brad James. Herms ni rin. Mutana ko, Pastor, babahin sa kuhain ba? Kung unsa man ang angay gibuhaton sa tao, aron gid kay kita nangalagad man ta sa Ginoo, matagusan nangalagad man. Niya ang katuyuan aron gid nato nga maangkon ang kinabuhi nga kanang walay katapusan nga gihatag sa Dios alang sa matagusa. Ang pangutana unsa gid ang angay buhaton sa tao ana aron iya ginang maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Okay. Aton tanawon ang Biblia. Kung unsay gipadayag sa Biblia mahitungod sa kinabuhing walay katapusan. Juan 5:24. Aton tanawon igsoon. Okay? Juan Kapitulo 5, versikulo 24. Nag-ingon diri. Okay? Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga ang magapatalinghog sa akong pulong, o magatuo kaniya, nga nagpadala kanako, may kinabuhi nga dayon.
siya dili na pagahukman hinunua, nabalhin na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Otsbong ko, nga ang magapatalingog sa akong pulong ug magatuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Okay? Patalinghog ka sa pulong, which is the Bible, and Bible alone, o ang nagpadala kaniya may kinabuhi ka nga walay katapusan. Mo gani nga kung magbasa ka sa Biblia, bala ang kasulatan, imong makaplagan ang kinabuhi nga walay katapusan. Nga, makita nimo dinhi sa balaan nga kasulatan. Juan 5:39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagpanghimatod mahitungod kanako. So kung magtuon ka sa balaang kasulatan, makaplagan nimo si Jesus Christ kay mauni ang nagpamatuod kang Jesus Christ. So aron makaplagan nimo ang kinabuhing walay katapusan, Juan 1 versikulo 12. Okay? Sa tanang mo tuo, sa tanang mo dawat, mahimo siyang anak sa Dios. So dawata si Kristo, tuohin siya, okay? O mahimo kang anak sa Dios. O kay anak naman ka sa Dios, magpatalinghog ka sa Dios. Maminaw ka kang Kristo, kay anak naman kaniya. O kung maminaw ka kang Kristo, sa 1:14-15 nagingon, if you love me, keep my commandments. So dapat mubantay tagsugo kung nahigugma ta kang Kristo. Mauni ang wala sa uban igsoon. Igo lang sila nagdawat kang Kristo, igo lang sila mutuo kang Kristo, pero dili na agalon si Kristo. Kaya nga naman, iyang kagalingon mo'y agalon. Kay di siya mutuman sa mga sugo nga gilatid sa balang kasulatan nga nag-ingon si Kristo, if you love me, keep my commandments. Kung di ka mo love o di ka mo keep sa commandments, unang Juan 2:4, siya nagaingon, ako nakaila kaniya, apan wa magbantay og sugo, kini siya bakakon og wala diha kaniya ang kamaturan. Follow up, Igsoon Palihog. Kaya salamat, Pastor. So, ang giday buhaton sa tao, nga kuhan yun, kini patalingog siya, unya human sa patalingog, pagtuo no, kay diha sa mapagpatalingog, diha mata makadawat, makatuo. Okay, dawaton si Kristo. Makadawaton si Kristo. So, saan sa man ito, pagi, Pastor, masiguro nga nadawat na to si Kristo, kay daghan di pumingon nga, dawat na nana mo si Kristo po, dahuban po, naabra mo si Kristo. Dapat, kung imong dawaton ng Ginoo, unya, uban sa pagtuo, uban sa sincero, tuohin na nga imong nadawat. Kay daghang mga tao karon igsuon, nga sige kingon nga Ginoo, dawaton ka na ako, nya pagaugma sad maugyapo Ginoo, dawaton ka na ako, pagaugma Ginoo, wala kay pagtuan na. Unsay gingon sa balang kasulatan, basahon nato. Roma 14:23, sa katapusan bahin ako basahon na ron ditas. Kay ang iya kay ningon siya, ang tanan nga dili gumikan sa pagtuo kini sala. So kinahanglan imo gina siyang tuan igsoon nga imong dadawat si Kristo. Okay? Unya, sa dihang imong gituan nga dawat si Kristo, musunod na dayon giunsa nato pagkabalo nga naa na kaniya si Kristo. Musunod na dayon ang bunga sa Espiritu. Galacia Kapitulo 5, sugot ta sa versikulo, gitawag na to og 20, Galacia, ipiso mo niya akong nabre, sorry. Okay, Galacia Kapitulo 5, sa iyang versikulo egsoon, sugot ta sa 16. Apan ako magaingon, panaggawi kamo diha sa Espiritu, ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. Mao na siya. 22. Apan ang bunga sa Espiritu, mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaagho, pagpugong sa kogalingon, nga sa maong mga butang, walay kasuguan nga kabatok. Giyang ko ni sa ubang reliyon. Okay? Nga naa sila, di kumukisyon na. Pero take note, unsay giingon din sa akong gibasa, sa katapusan nga portion, nga walay kasuguan nga kabatok. Ingon nga nasa among kalinaw, nasa among gugma, pero dili mo tuog kasuguan. May kasuguan nga kabatok. Dapat kompleto ang diskutan sa balang kasulatan. Last question, Nixon. Kay 5 minutes na lang nabilin. Bigyan salamat, Pastor, no, kay ang amo lang gusto nga, mahibawan ba kay
kay ana man nga ilo ng kamaturan, kay ang kamaturan may maghatag kaluwasan kay sige man pugubasa. Pero okay ra kas tubag, Igsoon? Okay ra pastor, okay ra pastor, okay ra. Okay. Kayo na ko niya. Indot pastor kay muna pinagigid pod na ko no, pinagigid sa pagbantay sa kasuguan. Yes. Kaya kasuguan mo gi una nga unsa man sa sintro no, sintro sa usa ka tawo sa iyang Ang pagpanginabuhi. kasuguan, Igsoon, mauna ang kinaiya sa Dios. Og ang kinaiya sa Dios, kung musunod ka sa Dios, matagdan ka sa iyang kinaiya. Okay? So, mauna, kay naas na pulo kasugo siya ang naghatag ana. Di ka magbaton og Dios ang Dios walay Dios. Okay. Di ka magkulit og larawan, ang Dios wala magkulit og larawan. Iyan ang kinaiya. Okay? Di butang mo ang ngalan, dili mo ibutang ang ngalan sa Dios sa pasipala. Hinumduman mo ang adlong igpagpahulay. Di ka gumaon nimo ang imong ginikanan. Di ka magpatay, di ka mangawat, di magagsaksig bakak, o di ka maibog sa balay sa imong silingan. Daghan, no? Buno ingan ang mga pinangga. So, niya din si Range Rover, good PM Pastor, ask lang ko if kana nga hikog pwede ba na isulod sa simbahan. Okay, oy na lakbay nako. Isunod nako si Range Rover, ako sa nintiwason ning Harvey Sarko Bayubay. Katong nag-ingon siya nga pastor mayong hapon na ako'y pangutana kanang nakabutang ilahanan mao ang adlaw ipagpahulay ang giingon diha pastor ang ako mga adlaw nga igpapahulay buot pasabot apil niya na ang new moon. Okay, daghang salamat Igsoon. Ingani mga pinangga. Tanan nga kasuguan gihatag human ang tawo na nahulog sa sala. Okay, for example, Passover, Feast of Unleavened Bread, Pentecost, Feast of Trumpets, Day of Atonement, Tabernacle, apil na ng New Moon, may sangkuan ka na siya sa kamatayon ni Kristo. Ang walang maapil sa kamatayon ni Kristo, ang kasuguan sa napulo kasugo. Kay ang napulo kasugo, kasuguan na sa maayong pamatasan. Di ka mangawat, di ka magpatay, di ka magbakak, tumahod ka sa imong ginikanan, imposible ka na ilangsang sa cross. Imposible na nga ilangsang sa cross. Ang ilangsang sa cross katong mga tulumanon sa mga paghalad-halad. Ang new moon, walay kahulugan kung walay mga seremonyalis o mga tulumanon diha. Kay ang word nga new moon, Igsoon, gikan sa Hebrew word nga kodesh. Pwede nimo i-translate sa month. Okay? So, kanang Isaias 66, 22, 23, pwede na i-translate ka ng Panginoon, new moon to new moon, which means month to month. Okay? O niya sa adlong igpapahulay. So, nahimo siyang ilhanan sa mga pitsa, pero dili na siya seremonyalis, kay wala diha ang mga tulumanon. Wa kay mabasa si Isaias 66, 22, 23 nga ang new moon diha giubanan og mga tulumanon. Okay? Daghang salamat na Igsoon kay gamo po nagi kay atong panahon. Mubasa na ta sa uban dinhi nga mga punto. Na dinhi si Ibabakol Wilbin, na dinhi si Juliano Kiamko, na dinhi si Paul Sai. May hapon nimo diha gaw, no? Salamat and take good care of your health. Salamat usab sa concern. Okay? Salamat sa imo. I hope nga nakas mayong palawas. Niya si Ibi Bacol, may pan Ibi Bacol, maayong hapon, Pastor. God bless. Richel Temple, good noon. Pastor, I'm watching from Saudi Arabia. I'm always watching to Pastor. Salamat kayo. Okay? Matod pa ni Juliano, hello Pastor, Merry Christmas diha karon pako nakatan-aw sa imong programa. Pastor, daghan salamat, God bless. May kansan, no? Merry Christmas usab nimo and a Happy New Year. Niya dinhi si Lani Solita Barroro. Okay, niasab dinhi akong igagaw nga kinakusgan, Judy Mabaw Aranyas. Tol. Okay, bueno, natapos na itong panahon. Daga po ang tagangay, basahon din Igsoon, mga ilang kong pasaylo nga di na ko mabasa, no? Tungod sa kamubo kayo sa panahon. Bueno, dinilansan sa Hope Channel, Cagayan de Oro City. Sa ngalan sa mong station manager, communication director, kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran more angay nga babuhi magamputa. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugmang panalangin. Lord, among gikalipay ang imong pakiguban sa matag usa ka namo. Panalangin ni ang tanan nga mga OFW sa tibok nga kalibutan. Panalangin ni usab ang tanan nagbalatian nga diin
ikaw magatuyo usab sa imong tuong kamot aron sa pag-ayo kanila. Panalangin usab ang among pangulo og hining hinapos nga atuig kami nagampo nga ikaw magahatag magdugang kusog kanamo nga makabarug kami sa mga pagsulay nagkaduol na ang imong pagbalik. Lord, salamat ni tanan kaya mong gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pamuhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balakian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. We are from Mountain View College, and we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes, thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life.
Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College.